sa dagat, guys. Gutom ko eh. Nagutom ko, guys. Taong tayo. Lupi, Lupi. Lupi, hi! Hey, Lupi. Oh, bye-bye. Wow, ang bye-bye. Relax kayo ang bye-bye, uy. Ah! Asa ka pinaka sa dagat, eh? Tagay ba si Lupi? Lupi, ah. Tawa ang bye-bye, guys. Bobal. Naangga ko sa beach. Nangga ko sa beach. Ako Lupi. dito, kanipat, bani. Hi! Hi! Wow. Tala na, let's go. Mana ka on? Guys, ulit nami. Sige, dance. Sige, dance. Wednesday. Ah. Right. What's up, bro? Doon laro. Let's go. May mutin. Lupi! Ta. Oh. Boy, tanta ko sa bye-bye. Tara. Pia. Oy, ali na ay. May mo dako tra pa diha. Ano ilagay mo sa kain na? Ay, dali ah. Bukan. Hi mga ka-babies. Paulit na ni. Di ka na magkisabay-tay. Nagpahangin ka dati. Na naghatod na bagay kay ate. Si ate Pio nga ba? Eskwela na ba siya? So, gihatod na mo siya. Pagkaman, nahapit ng dagat. Kaya maagihan naman kung preso ang papainan namin sa among balay. Naabot na ni guys. Thank you for watching. Bye mga ka-babies. Salamat sa paglantaw sa usog.